Pat. Dapat matawat sa talaga no. Nice BI iron. What's up yo? Shipping rock. Shipping rock. Shipping may oras na masin. Matawat mas kahoy. Tapak kamu source, hindi kayo maabot. Nama na ron. Nagres ka. Shopping rock. 2 joints. Uban ko yo. Ito na si Yoyo. Padung na sa loud. Magkuha sa goldfish. Nabaw ka na asa. Naghawat na po me. Kaya naman eh. Hawat na sa may Clinton. Nga. Ayan ito po bago eh. Wala naman naman sa ilo. Let's go. Gaya din Panoy. Tanaw Sunset Park. Ayo sa wala na gasolina mga boys. Peace sign. Asan tong peace sign part? Vlog. Katong peace sign ba? Tong peace sign ba? Tingnan na. Mo na mo sa akin ron day. Sura. Sama na mo na mo. Lumiyo na. Sama na. Tagaan na. Dinosaur na. Ano nang peace sign no? Peace sign red. Amo na pizza. Laman na. Kuha na mga peace sign. Sa lima boss. Saan ba? Dami karon sa nasin ka masipos. Ingon diri sira. Ni mama no nga hentok. 2 joints parang mafia. Araw, Sunday. Nasa labas ang mga wild dogs, me and my compadres. Buhay parang GTA, iba't iba na address. Di pwedeng magtagal sa iisang place. Bago simulan mission, anong ginagawa Blaze? Tunay ang kasama, di kailangan aktor.